Thank you.
daghat alan tuson, makapang yung gihapon. Walay angay nga kabalakan kay siya nga nagtuyo ka na to, makagagahong satanan. Pagkaanindot ang kinabuhing Kristo kanon, bisan daghag alan tuson, makapang yung gihapon. Walay angay nga kabalaan kay siya nga nagtuyo ka na to, akagagahong satanan. Magpagilin kami kanimo, muagi man ang problema, may kasulbaran, daghag alan tuson, makapahiyong gihapon. Walay angay nga kabalaan kay siya nga nagtuyo ka na to, makagagahom satanan. Magpagilin kami kanimo, may kasulbaran, way makababag sa mong pagsimba, kay ikaw man ang takus na pasidunggan. Sulbaran,